Ayan, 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 higan tayo. Picture ka dyan, picture. 1, 2, 3. Hi kayo, hi. Hi. Han. Ape pa parang mga lipstick ka, mga lipstick eh. Napantay kwa, bambanti. Bambanti. Oo. Ano natin makakita dyan? King bambanti. Ay, wanya. Nuti a dyan. Diyan ni Alibago. Alibago? Napintas dyan? Wen napinta si Jay. Pao. Sky Park. Sky Park? Wen. Sino ka kapsat? Dagiti arta Alibago. Mapang kami dita, kadwak ni Rosil. Makakikita tayo tata kwa. Vlog tayo man. Taro din? Tan. Kastamon? Wen kastay. Payo uring nga pintas na ni Mrs. ko ni. Po, duling man nga minayin. Han. Dagiti banbantin. Oo nga oh. Lalaki, no? Sige, pag naka. Tumrek ka man ditahan? Ano to? Pagay? Picture ka na. Oh, ready? 1, 2, 3. Okay na. Ano ata ni? Ang adanan? Sa ata tayo pala banda? Ito tayo talaga banbanti. Wen ata. Agdro-drone. Lukpik ko ba eh. Ada ko ba kwento? Ha? Ada ko ba kwento? Ano dyan? Ako pa duwa nga kwa Nga. ibon. Oh. Gan kwento da. Ano yung kwento da? Nakakita na garot si Bambanti. Bambanti? Oo, nakita na Bambanti. Tapos si Bagana. Kita mo ni ata, tao ba ata kung na mesa nga ibon. Nakarod. Tapos baga namit nga mesa nga ibon. Haan, apay kasanong manakuna ako nana. Oh. Tapos no tao day tag cellphone ko. Kita mo So Bambanti ata agdo-drone na. Nagado nga tao dito kakabsat. Ilagan Bambanti. Pang kami lang si Maglit kini Rosing. So do pa take picture. Ano ata preso? Tuladen man han, tuladen. Okay. Ready? 1, 2, 3. Ata na dinapigi. Ha? Di napigi. Nanalo kaya yan? Nagado nga lamoys. Nagano. Tayo lamoys ka talaga ta. Ang man ha? Dagiti awan ni prito na nga si Daen. Umay dito ni kabsat. Ado di masida dito. Dito ni han. Patik. Ano ata patik? Nakasira. Naturog dapay. And siya ate nagpipicture. Nakuha na sa vlog. Wala ko tibilit. Nagilyan naman yan, nagilyan. Oh, nagilyan. So makita dagi dero ko padalata dito yung kakabsat. Dati emang mangan. Ang partakan ti magna. Sikati koktata. Artista. Tanero sing excited launay nga mapandijay ko. Dati pa panamya? Ha? Ano ba pa na? Ha? Ata ni Bambanti Festival. Bambanti Festival. So dito kakabsat oh. Yan, may mga nagro-robing mga pulis para sa kapayapaan. Oh, doon si madam mo sa taas. Bayan ng San Agustin, lalawigan ng Isabela. Han kay batbati ah. Dito yung mga baybayog. Baybayog dito eh. Nagbayad yan, nagpa-share to eh. Nagaduti ko atap tao. Nagadupi nga banga. Puro mo buok, hindi mo video. Ay, jeta niyo. Ay, konti na lang Ayan. ngayon. Oh. Yan si Sir Edmond. Ay. Bro. Oh. Pasar kami lang. Ayan, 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 higan tayo. Picture ka dyan, picture. 1, 2, 3. Action! Tapos na. Hi. Hi, ma'am. Hi kayo, hi. Hi. Ano na may kuyain? Oh. Thank you. Di na pa yung video. Ay, ikaw naman. Welcome to Bambanti, Ilagan, Isabela. Ay, oo nga. Di ba pangarap mo maging reporter? Okay. Sige, ipakat mo man nga rin dito eh. Nandito po tayo ngayon sa Ilagan, Isabela kung saan matatagpuan ang mga bambanting napakalaki. Pwede ba picture ko yan? Sige. Ayan, picture daw. Para makita ka sa vlog. Picture ka. Picture. Ano bang pangalan niyo sa YouTube? Sa Facebook meron din. Na picture?
Oh, apa pangalan, sir? Ay. Hindi, naka-vlog lang. Ay, San Mateo po. Sige po, sige po.